Kanatong tanan sa ato ang mga tigpaminaw og tigtanaw. Live na punta karon diri sa siyudad sa Davao. Mga parinti higala o higagaw. Hala abrihing radyo, cellphone o kamo paminaw. Okay na mo, partner? Okay, partner. O karon kauban din ako si DJ Gracia ug si DJ Nicole. Tuguti mi karong orasa nga basahon kaning sulat sa atong letter sender karong hapuna. Kini nga sulat, problema na pud sa gugma. Asa mga mag-great no, magpa-shoutout diha tawa, text lang mo sa awang number 0936-483-8565. Datong TNT 0931-268-2751. And once again, happy birthday kay Stephen Kulanag Riate. Sa karong adlaw nagpangidad na siya 27. Dili madugay ato lang yung sugda na ugbasahon ang pagsulay sa gugma ni Lorna Vanguardia. So partner, gusto mo basa? Ikaw lang, partner. Aniya na! Medyo murag di man ako kaya ni basahon, partner. Ano man? Murag sakit pang kaayo rin. Hinay kayo magtingog ba na baguhan ko ninyo? Hindi, partner, nabaguhan po mi sa letter sender karong bakay. Kisa mo na yung letter sender, ganang nabaguhan man mo. Kayo kayo gani kayo. Sakit kisa dughan ba? Magin siya. Nakabasa na dahil mo? Partner kayo. Sa title pa lang. Siyempre, partner, ako ginag-panalipat na gunit na ng partner. So, para na po. Okay. Salat niya itong letter sender, ha? Dear Kuya, ilabi na kay Nicole o kay Gracia. Salamat kayo sa inyong programa. Kung dili tungod sa inyong programa, dili ko makapadangat nga kaninyo. Usa kapait palandongon ang nahitabo sa kong kinabuhi. Karon nga panahon, nakahuna-una ko nga murabag ka nang wala na ko'y pag-asa sa kalibutan. Murag medyo bugat yun nga problema, partner. Tawagan lang ko sa pangalan nga Lorna Vanguardia, nagpangidad og 27 anyos, lumulupyo sa Tinago, Magsaysay, Davao del Sur. Ako ra isa anak sa akong ginikanan og ipa-eskwilag tarong diin nakahumansad ko. Silbi pagsukli sa ginikanan, ingon man ang ilang hinaguan. Kay lagi nakahuman akong eskwela, din mangita na taaning itawag nila gugma. Pila bay ang duha ka bulan, nakakita kog lalaki nga akong nauyunan. Mao to kuya, nagkauyab mi og pila ra may dagan sa panahon. Anniversary na mo atong niaging simana, June 29, 2016. Grabe, dugay na day kaini nga mamang panghitabo, partner, kay 2016 pa man. Oh, dugay kay partner. Karon pa nagigawa. Karon pa gipadala. 23 naman taron, partner. Nakaila kong isa ka lalaki kuya, gipanganlan siya og Ronskin Ijanor. Pamilyar ni ba?
Dayon mi sa mong relasyon, naabot na mig 5 ka tuig, kuya. Wow, grabe no? Gaya gid ay. Ikaw partner, pila ka tuig imong relasyon nga nasulayan nga pinakataas? 3 years na 3 years? Dugay gyapon oy. Pero nagbulag ra gyapon. Nagbulag gihapon. Ikaw din si Gracia. Sama na siya. Ay, may pa mo. Atong itawa ba yun? Atong ipadayon pagbasa ang sulat kaagi ni Lorna. Og atong orasa dito mi sa plaza. Naglaag-laag mi og nangarkila mig bisikleta. Og katong panahon na hasta na akong lipaya. Og wala damha. Kuya. Kasugod na. Ingon siya nga mamalay na siya sa kuwan. Siyempre nalipay ko kay human akong eskwela. Ano siya, mananghid na ta sa imong mama. Pila ra may istorya. Mapa ang inyong anak magminyo na. Nihilak si mama og niingon. Maminyo na gyud ang among bugtong anak. Nak, hinaot pa kung maminyo man ka, ayaw mi kalimti ni papa nimo. Pila ra may istorya sunod si mana amuan ang pamalay. Oto muuli sa daw siya sa ilaha kay dito mananghid sa iyang mga parente aron makatambong sa maong okasyon. Og dini kuya. Usa kapait nga aslom palandong. Pila na kagabi wala ni update. Pila nakabuntag walay tawag-tawag. Ug pag-abot sa udto. Dako akong konsensya og pagtuo. Nga sa laing babae na siya ni Dritso. Tawag ka gini Lorna partner eh. Kuya, kay mga sulat ba kayo mga rhyme tanan ng mga kwaro? Wala ko kagwanta kuya, akong gisundan kung asa man ang giadto. Kay swito naman po ko sa maong lugar nga gidala ko niya kaniadto. Nangutan ako sa mga tao, unsa may mga katikaran aning barangay. Unya daw gabi na ay kanta o banda pakusganay. Auto kuya, nakahuna-una ako nga mulaag ko niya ng gabi. Pila ra may istorya di na ko maglangan ng akong laki na ikuyog ka babae. Tay kasakit ani partner. Kay. Kaya samantala siya dito gibiyaan kay balikon ra og pamalayan. Iya ding babae na na dito sa laing bahay nag-uban-uban. Kuya, wala ko kapugong sa akong sarili. Lami kay i-wild nga murag lami, ikisi-kisi nga murag kasili. Joker po ditong letter sender partner. Oto nakahuna ko, nibalik ko sa agi. Okay raw to kuya. Pero ang pinakasakit, sabo pa yung best friend siya ni Dikit.
Iyay ka partner. Best friend pag- day partner. ang ikuanahan. Nakatry na ka na partner. Best friend day ang gikuyugan partner. Nakatry na ka na Wala pa partner. yung ka. Kuya. Samtang nagsulat ko aring sulat, nagtulo akong luha. Sabay sa sipon akong nagbula-bula. Okay, man si Auntie Maite. Grabe ginakan. Hindi na ako kayag dula. Kung akong ballpen wala na'y tinta. Hantod din hinalang akong tula. Lo, wala lagi din ako man. Wala ka nang Sulat magtatampo, Lorna Vanguardia. Ay, pahabol sa ubos. Palihog dramaha ang akong kaagi. Kaya ka na to ni drama yung kaagi partner? Sige, Lorna, amo ning itry ang besto nga madrama na ni mong kaagi. O sa mga viewers na mo diyan nga nay mga kaagi, pwede mo magpadala dire para atong i-live mismo o atong ipagawas kung unsa man ang inyong mga kwan. I-message lang sa among page no, Mr. Atang. Okay, pwede mo magsulat dito, sulat then among kwan dire. Amo ang isibya sa mga atong tigpaminaw, mga viewers. Siguro ang drama ani sa sunod upload na namo at lang ninyo na. Sa mga naikaagi usuna ko i-message ninyo sa mga Facebook page para amo ang ma-drama dire or mabasa inyong mga kaagi. At least madungog man lang sa inyong mga unsa ni? Kapika sa kinabuhi nga nagbit. Uy, wala na tayo saktong oras partner. Atong oras 1:58. Partner, alas 12 na takuto. Ay, alas 12 na takuto. Wala lang tayo 2 minutes. Okay, magpanamilit mo sa viewers o mga listeners. Sa mga suging listener diyan, no? Sunod di gayon at tangin na putusaw kami sa mong drama nga nganan sa Katilingban. Dili lang sa DXWP. Ano pa na? DXWP. Oh, DXWP. Kinusap ko ng frequency. So, DXWP. Okay. 98.5. Masulti din mo sa ito mga listeners. Kung mao pag-usab no at ang ilang mininyo sa amo ang sunod nga ipalabas dinhi sa amo ang DJ no at ang niyo si DJ Gracia ug si Kuya Dudong mao lang na. Okay. Wala tayo kong oras. Tangin ninyo po na sa atong programang Sumbunganan sa Katilingban. Mauragya po ng ako mga kauban. Ako nagaingon kaninyong ABC, always be careful. DF, don't ever forget. GHI, go home immediately. Pupunaha ang tao nga ikaw ang priority. Bye-bye! Tender love and care. Tender love and care? Okay, salamat. Hantod sa sunod. Bye!